ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang kasulbaran sa mga problema na atong giatubang karon og ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan usab unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ginikanan sa among kagawasan o kaluwasan, patalinghogi ang mga tingog sa mga nangaliya kanimo og himua nga ang imong gitubos pinaagi sa pag-ula sa dugo sa imong anak mabuhi unta pinaagi kanimo og malipay diha kanimo sa pagkaayo nga walay katapusan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ni hisabta nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila sa Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta. Ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patiyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus o gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya niadtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton. Gibuhat niya karon alang kanato ang ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus. Sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, Ikaw ang akong anak, karong adlawa,
nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo ka nako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin, ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw, bug-on mo sila ingon og kulon sa yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ug karon ang mga hari pamati kamo, pagmatngon kamo mga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kadlok, ug pagsadya kamo diya sa iyang atubangan, uban sa pagkurog simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kung ako atuan na didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gisulti ni Jesus, ningon gid siya, ayaw kamo kaguol. Lingi ay mong tupad. Inawa kay kaguol karon. Tato pa kon kita di ay magsigitag simba og tinuod tang nagtuos Ginoo, ang una gyud nga mawa kinig yung kaguol. Ambot sa nangapildi sa eleksyon, wa baka sila maguol. Ato lang yang ikon. Og nagsalig sila sa Ginoo, awagid sila kaguol. Sa mga tao rong daghag utang, sama nato dinhi sa parokya na sa teda kong utang. Wa ka ta maguol. Wa mo maguol nga ngatong slot, wa pa mahurot. Mura ra mamugwa, ako may naguol noon ani. Di kita angay maguol. Unya unsa may buhaton matud pa ni Hesus, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa unang pagbasa gisaysay dinhi nga ang Dios mituman sa iyang saad sumala sa gipahibalo sa mga propeta. Pero ang mga tao nga nagsigig balik-balik og basa og nagtuon gyud sa gisaad sa mga propeta nga mao ang mga Hudiyo, wa sila makasabot og wa sila makaila pag-abot na sa Ginoo nga mao'y ilang gisigihag paabot. Ang ila hinuong gibuhat, ilang gisalikway, ilang gipaantos og ilang gipatay. Pero sa ilang gibuhat nga ingon ani tungod sa kasina, tungod sa kasuko, matud pa ni San Pablo, ila hinuong natuman ang kasulatan. Kay unsa may nabutang sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan gyud isalikway, kinahanglan paantuson o patyon. Sa ato pa di ay ang panghitabo niining kalibutan gilatid na sa Ginoo. Pero para sa mga tao nga dili kasabot, mo na nga maguol ta or masuko ta or mabalaka ta. Pero kamao lang kitang mudawat nya naa gitay tinuod nga pagtuos Ginoo, mawa gining kaguol. Sama pananglitan, moingon ka nga dako kog utang. Nya unsa may kamatuoran sa kinabuhi? Unsa may kamatuoran? Nga anytime mamatay ra gyud ka. Di ba? Hilingay mong tupad.
Naunsay mahitabo sa utang og mamatay na ka. Impas ang haki sa imong paninglan. Unya kay wa pa masad ka mamatay. Ang maunang uban maghikog na lang kay aron kunuhay ini ka matay impas ang utang maghikog di gyapon na siya mao kay do naman say kamatuoran nga gisulti si Jesus sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak ug moadto ko didto aron mag-andam og dapit para ninyo. No, tanawa ha. Dili di ay ang kamatayon mo'y makaimpas sa utang. Kana di ay maadto tas langit. Anha maimpas ang utang. Kay mahimo naman ta didtong malipayon. Wa na may utang didto. Nya niingon dayon ang Ginoo. Niingon dayon ang iya mga tinunan. O diya, unsao man na mo pag-adto didto. Nga wa may katultol anang lugar. Giingnan dayon ni Jesus. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang pasabot di ay ang makaimpas sa atong utang ug makahatag nato og kalinaw ug kalipay mao si Hesus. Nya kinsa man si Hesus? Matud pa niya, ako ang kinabuhi ug ang kamatuoran ug ang dalan. Sa ato pa, siya may dalan, subayo nato ang iyang kabubuton. Maminaw ta niya musubay. Nya kamatuoran man magpuyo ta sa kamatuoran. Isulti lang og unsay tinuod. Nang litan mo abot nang maningil nimo, ingon din siya nga ingon man kang mauni nya wa man lagi nimo natuman. Isulti gid ang kamatuoran. Ayaw pagbakak-bakak. Nya moingon din siya nimo animal man day ka, may pagpatyon ti ka. Dawaton sa nimo ang kamatuoran. Inigpatay niya nimo unsa may mahitabo wa man ka magpakamatay ika may gipatay niya kay lagot kay siya nimo nitugan man kas tinuod unsa may mahitabo nabayra na nimo ang imong utang kay mao man to iyang gibuhat sa to pa mao toy bayad sa utang. Tanawa unsay nahitabo dako kay tag-utang sa Ginoo gani ang silot sa atong utang mao ang impierno. Kinsa may nibayad? Hoy, tubag. Kinsay ni bayad? Wa mo kay baw? Si Jesus, siya'y nagpakamatay para mabayran ang atong utang nga dili na gid nato mabayran tungod sa kadako. Kay ang atong utang mao ang pagsukol sa Dios, ang pagsupak niya. Di na kita kabalik ngadto sa langit. Nya aron mabayran ning maong utang ang tagalangit nga mao si Hesus mao'y nagpakatao ug nagpakamatay kay ang bayad aning utanga mao ra gyud ang kamatayon sa tao. Mao nang nabayran ang utang. Ang Pilipinas sad kuno karon dako na kay utang 16.6 trilyon ang akong nahibaw-an. Ambot wa pa baka mo increase. Nga kung akong i-divide sa 120 million ka Filipinos apils gagmayng bata, mag-average tag share o tag 140,000 kapin ang atong matag usa. Kabayad ta ani dili? Di kita kabayad. Kita ba? Lingay mong tupad, ing na kay 140,000 diya. Wa man gani mo'y 100 para ipalit og slot. Kana na bahinong 140,000 pero pamalit sad mong slot oy kay nadaghan para tag slot diri. Napay 23,900 sa atong GHDP. Tag 100 pesos ra gini. Ana. Anya, unsaon man nato aron mabayran ang utang? Kinahanglan doon na gyo'y magpakamatay para sa Pilipinas. O kinsa may angayang magpakamatay, sama ni Jesus, siya man mao'y ni-claim nga siya mao'y atong Pangulo, siya nagpakamatay. So kinisang ni-claim nato nga mga leader sa atong nasod, dapat sila gyo'y magpakamatay.
atong hangyoon gikas presidente hangtod sa barangay konsehal. Pagpakamatay mo para sa atong nasod, masulbad gining atong utang. Ug usao man nila pagpakamatay sama ni Hesus ang iyang gibuhat, iyang gibuntog ang sala, kining sala sa graft and corruption. Buntugan ni ninyo mga government officials. Dako kay tag makuha ana basta mawala ng graft and corruption. Matod pa sa kisa to'y compute nga politician during campaign, sa ato kunong national budget o sa atong national income, ang iya anang bana-bana, doon naman sa siya gibasihan sa iyang study, na akunos mga around 30% ang napunta ngadto sa graft and corruption. 30%. Sa ato pa, kung mag-income tag 4 billion, pila man na to? 4 trillion. Average na tong income kunos nasod, 4 trillion kada tuig. I-times ni mo 30%, pila man tay atong savings kada tuig. Ug di lang yun mapunta sa graft and corruption. Pila man na? Mga 1.2 trillion. Sakto ba? 30% ba sa 4 trillion? Mga 1.2 trillion. Sa ato pa kada unta tuig, ug wa lang gi-graft and corruption, kanang atong income makashare na siya og makahinay-hinay nagbayad og labing minus 1 trillion kada tuig. Nya nga to na lang budgeton, kadto na lang na katong pila naman na 1 trillion. Ang 3 trillion na lang mo'y atong budgeton para sa atong national budget. Di na ta mangutang. Nya sa ato sa kuno mga proyekto kanang atong national budget, matod pa ato niyang politisyana, nakadaog ra ba na ron? 30% pud ana gipatong sa national budget para nasad kuno na gyapon sa graft and corruption. O desrato pa, og kuhaon na nato, mag national budget man tag 6 trillion, pila may 30% ana. Wag gyapon mo kibaw. Mga 2 ba? Sakto ba? O 1.8 trillion mauna siya ay dili magamit sa atong project. So ang ato ra gid untang budgetanan kana ra gid untang mga 4.2 trillion. Unya kun why graft and corruption mo income man taog 4 kapin trillion, di ang ato ding income sakto ra gid unta nga iigo sa atong panginahanglan sa nasod. Basta dili lang ibutang. Kana kung tinuod na ha, kamo na lay compute mga economist kay ako ra nang gibana-bana. Mao na dako kayo kana lang na patyon lang na siya graft and corruption, dako na kay na siya og ikatabang. Ikaduha, patyon kining drogas. Ang drogas dako kay nahatag og kadaot kay ang tao nga maigo sa drogas dili na gyud productive. Di na siya productive ba? Wala na siya output. Nya kana sang gasigig pamaligya anang drogas gadagmal sa output sa atong katawhan. Og patyo na kanang maong drugs syndicate. Ug ang atong tanan nga government officials magkahiusa sa pagpatay ana, dako kay nag-savings sa atong nasod. Ikatulo, kaning smuggling. Smuggling ba? Smuggled goods. Dagko sa kaina o kadaot nga nahatag sa atong nasod. Ikaupat, para nako,
kaning atong insurgency. Sunan ka na mga insurgents nga pabutho ng atong mga project diha, ang mga infrastructure project, babagan, kay pangayuan nila people's tax, o di mo sugot, pamatyon, sunogon ang mga equipments, kadagko anag mga damages, niya, og ato na sa nang patyon ang maong kalihukan. Kaning upat og mao ni mawa ang atong nasod mabuhi. Ana mo nay akong gamay nga gihuna-huna. Karon unsa man na pag-apply sa atong kaugalingon, wa day tay graft and corruption. Matag usa naasad ta, alapat yan na. Wa di ay tay pagka-materialistic kanang gusto gitag kwarta, naasad na, pati asad na. Wa di ta mo apil-apil anang smuggled na, gusto kita ng mga barato, smuggled ba na? Ala, ato sa nang patyon. Wa di ta ng pagkamasinupakon, kanang gusto kita nga kita masunod, naasad, pati asad na. Sige, lingay mong tupad. Ingnaon pila ka buk imong patyonon karon. Na pila ka buk imong patyonon. So, mauna karon ato gining pamalandungan kay kana ganing ang kaugalingon nato ug mao na gani atong sundon mamatay ang katilingban. Pero kung ang atong kaugalingon, atong patyon, kanang gitawag ni Kristo og self-denial, mo asinso ang katilingban. Nga inig asinso sa katilingban, maapil man ta pagka-benepisyo. Sa ato pa, atong palambuon ang katilingban, aron maapil tang tanan. Dili kay palambuon ako akong kaugalingon, bahala na mo dihang uban, kanya-kanya taog kayod. Di na mao nga prinsipyo. Mao na si Kristo, ningon siya, ako ang dalan. Pasabot, the community. Kay ang lawas ni Kristo mauman ang simbahan, ang community. Let us be community-centered, church-centered. O tanaw nako, maugid na ang pangandoy sa simbahan karon. Kanilang atong gitawag og pilgrims of hope. Pasabot, magpanaw ta nga mag-usa, synodality, pilgrims of hope. Mag-usa ta. Ilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na makikuyog ka na ko. Na gusto ka magkuyog ta. Iglingi ni mo dito sa inyong balay, dako kayo kag lugar sa inyong nataran, kutob sa inyong koral, unya inyong silingan, gamay kay agianan, unsa may imong buhaton, aron magkakuyog mo, imong iatras ang imong koral para maarang-arang ang ilang agianan. Tanaw ni mo dito, ang agianan, imong giparkingan sa imong sakyanan, imo na nang giangkon kana nga area nya, ang imong silingan dili na kayo kaagi kay lagi imong giparkingan, unsa may imong buhaton saman balhina ang parkinganan nimo, igawas dito sa daan nya, mayon ka pader wa gyud kabutangan dito sa layo-layo, dito sa unahan, pangita dito na iparking, maglakaw lang ka padung sa inyo, kana mga 1 kilometro nimong lakaw, okay pa man kay na ma-exercise pa ka, niya, dili pa ma sige na hasol ang inyong palibot. Nga naman, nahimo naman kang community-centered. Mas may pag ako'y maglakaw layo, kaysa ang akong silingan, mo'y maglisod na hinuog-agi, tungod kay akong ilog, kining public place, ang karsada. Mao na siya mga igsoon ang gitawag og dying, pagpakamatay. Katapusan na lang ning lingi, ang di mo lingi patyonon. Na andam na kong magpakamatay para nimo. Na kono imong tupad. Na andam na koron nga magpakamatay para nimo. Nindot ano? Nya andam na mong magpakamatay para sa atong slat. Andam na dili.
Mura magsuko kay mugtingog. Sige lang, undang na lang tani. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig, maampuon kitang mudangop sa atong amahan og moingon, Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang simbahan magiya sa mga matuohon ngadto sa mga dalan padulong sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga sila nga anaa sa serbisyo publiko, mamahimong buhi og epektibong mga instrumento alang sa kabaguhuan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga sila nga naguol tungod sa material nga kawadon, mudangop diha sa manggihatagong pag-atiman sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga diha sa lawas nun og sa espirituhanong mga balatian, mas labaw kitang musalig sa Dios nga mibuot sa atong kinatibuk-an og malungtarong kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan na mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Nga sila nga nangamatay diha ni Kristo, malingkawas sa mga kasamok, niining kalibutana, ug makatagamtam sa kalinaw, nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padayon na kami sa imong gingharian. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga na kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta mawala ang mga gihalad, kundili moabot hinuon nganha sa pagkagasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga ginagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang
nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan pamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw. Nya aron mawa ning mga kaguol musubay kita sa dalan nga mao si Kristo. Ug unsa may iyang dalan ato gyung atimanon ang katilingban, ang simbahan dili ang atong kaugalingon. Salamat sa nag-atiman nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots. Padayon tagpalit ang atong SBF DAG na apay 3,297 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot, na ani 16 slot challenge nga tag 8,000. Sige lang tagpalit, tagsa lang ka slot kada semana, 500 pesos. Duha ka semana gikan karon murag mawagtang raning 3,297. Nya kanisa ang atong GHDP, mura nigdaghan tanahon pero tag 100 ramani, 23,903 pa ka slots, tag 100 pesos. Naab ni 12 slot challenge nga tag 1,200 per challenge. So ato ning padayonon, human ani wala na tay slot nga himuon hangtod unsay resulta sa ato dinhing kaugmaon. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang ako sang YouTube channel, kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, padayunan ninyo ang pagsunod niini. Sige lang gyud og view, like, share og subscribe. Og ang atong Facebook page mao ang kaning San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Karong June 2 mularga ko adtog Amerika
Niya para sa gustong mo-meet nako dito, ang mga lugar nga akong atuan, maura ang Dallas, Texas, sunod Houston, Texas, sunod Spark City, Nevada, sa New York, sa may Queens, dapit, niya ang sa Sacramento, California, sa patong usa, Cerritos, Southern California ba na? O niya dayon sa Merced, wapok ana mo na first na ko tingali anhawon. Merced. Niya mahuma na ang akong gamayng tour dito. Pero ang hinungdan gid ana kay do na dito'y pastoral nga ministry nga nihangyo nako. Nga gipakapin lang sa nang pagsuroy-suroy. So kinsa mong gusto makikita nako diha, just message me in my messenger kay mag-arrange lang ta sa atong pagkita-kita. Hinaot nga maayo ang atong dagan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, napulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Ang tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba